karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Wag nakabantay ko nga doon ay miablis na kumpultahan paingon sa gawas kanina. Ang imo tingaling mama Krising. Imposible mo lakaw mama nga dili man ang hid nako, madam. Eric, dali na. Pangitaon na to sa mama Krising. Ilakan mo lang. Matarantam sa tag-apil ni mo. Di magod mahitabo ka malakaw siya nga dili man ang hid. Sige, dali na. Pangitaon to sa mga krising ni mo. Gadto na ba ni mo siya sa unang kwarto niya nga iyang gi-okupar? Oo, dito na kong gikan. Apanawa siya dito. Ugwa na sa mga maleta. Unsa? Wa na yung malita? Oo, Eric. Oh, basin husto si Madam Lily. Basin milakaw sa mama ni mo. Imposible na ngayon ang buhaton. Maayo na tong sabot, di ba? Nga ato siyang ihatod. Oo. Sige. Magbugbuwag tayo pangita ni mama ni mo. Ako sa gawa sa mansyon. Sige, kaya ako nga doon sa Wilma. Wilma! Wilma! Unsa ka ba? Pasaba ni mo? Makamata si Joel. Oh, naamatog si Joel sa mong kwarto? Nga naman, reklamo ka. Unsa ba yung tuyo di ay? Koan, mauta na lang unta ko. Uwa ka ba makabantay ni Mama Krising? Uy, nga nagod taon nga ako man ang imong pangitaan sa imong mama Krising. Unsa ako dire gwardya nga mahibaw gid ko sa lakaw sa mga tao ining mansyon? Nanguta na lang ko. Basin kumigawas ka din sa imuhang kwarto gabi eh. Ug nakita ka ni Mama. Dili may tabo nga mugawas ko sa kwarto og gabiing dako Ella. Og katulgon pa ko. Busa ay na ko gasula bahin sa imong inahan-inahan. Hain magit ka sa Mama Krising. Tita Krising! Tita! Tita Krising! Mura man dunay bayhon sa tao suod sa greenhouse. Basin si Tita Krising kanang misuod sa greenhouse. Tita Krising! Ngayong nangita ka sa inyong bisita. Lula Carmela? Niya ka suod sa greenhouse? Daghan og tinanom si Amelia din sa greenhouse. Ha? Lula, kuan ba? Mahimong mangutana? Nakakita ka anay luna sa buwak niya. Tinanom ka na ni Amelia. Dako og nahimo si Amelia sa mga tanom ining greenhouse. Siya ang nagatiman ni... Lula, unya na lang handumang kagahapon, Lula, be. Tubagaon ako. Nakakita ba ka sa among bisita nga si Tita Krising? Kung dili ninyo siya makita ang tudugma, buot ipasabot ni Ana nga. Naangin na siya sa tunglo ni ining maong mansyon. Oh, Lula. Nana, nakapurman akong unlan nga gisuluban ako sa jacket ni Joel. Dili na siya mailhan ini. Kinalang ilak na ko kanungay ang akong kwarto. Aron way makasud din eh. Og way mahibaw nga milakaw si Joel. Ngano kang kalitmansad nga nawa ang inhan ni Ella? Ma! Ma Krising! Mahain ka man! Ma Krising! May tao sa greenhouse. Oh, ka. Si Eric ka na. Og may kauban siya. Daghan na ang naangin sa kabangis ni anang mga tawhana. Way tarong nga nagpuyo ni anang maong mansyon. Ayaw sa pagsulti, anak, Lula. Mao ka na ang tinuod. Kotob sa mapuyo ni anang mansyon. Mahimong dautan. Lola Carmela? Salamat nga niya ka, Lola. Niagyod ko. Kay nahibaw ko
nga usa ka ninyo ang mikawat sa mga hulagway nga gitaguan ko sa akong kaban. Ha? Nagtuo ka mo nga dili ko mahibaw ni Ene. May mihilabot sa akong mga butang. May kawatan nga nakasaka sa akong payag. Lola, nasayop ka. Pasaylo ako, Lola. Oh, Ella. Ako ang mikuha sa mga hulagway nga giimong gitaguan sa kaban. Pasaylo ako nga gikuha ko mga maong karaang hulagway, Lola. Hayop ka! Nga nang imo man kinigikawat, ha? Iuli ang maong mga hulagway! O, Lola, ako ni hiuli. Pero tabangi ko. Lola, way daw tang tumong si Ella sa pagkuha niya sa mga hulagway sa imong kaban. Unsya man ka nang imong ipatabang kanako, ha, Arabella? Gusto ko mahibaw kung kinsa gyud ka na si Arabella. Ikaw si Arabella. Ikaw ang nakaingon nga nung naghikog ang akong anak. Dili ka na tinuod. Dugay nang namatay ka na si Arabella, dili ba? Ako si Ella. O sa mga nahitabo sa unang panahon ni Anang Arabella. Ingon man ni Anang Amelia. Kung nahinumdum ka sa imong anak, imposible nga malimot ka kung unsay nahitabo ni Anang Arabella. O kung nganong gisangpit ko ni mong Arabella. Dili ka ganyan si Arabella. Ako si Ella, Lola. Saksi ko, Lola, nga dili siya si Arabella. Pero nga nung ka nang imong naong ka na ni Arabella. Unsa? Sa makinay pagkahitabo. Lola, managsama kami og naong ni Anang Arabella? Og ikaw, nga nung parehas man sad ka og naong ni Benjamin, nga unang hinigugma ni Arabella. Ha? Ambot lang. Wa akong mabawa na. Ano man kini? Posible nga patay na ka na si Arabella, Lola. Og ka ng Benjamin. Lola, unsa magyud na si Arabella dinhi sa mansyon? Nahibaw mi nga suod nga managhigala si amahan. O si Don Faustino. O si Benjamin, Lola. Tungod kay may hulagway sila nga naka-uniform pagkasundao. Ug sama kang Arabella ag Ella. Pareha sa mignaw ni Anang Benjamin o Benjamin nga higala ni Don Faustino. Ano siya man kining pagkahitabo? Nga nung nabuhi man sila diha ninyo. Lola, unsa magipapel ni Arabella diha sa mansyon? Usa siya kasastre. Unsa? Managsama sila si Amelia nga nahimong sastre sa mga nagpuyo diha sa mansyon. Og si Arabella ang migamit sa makina nga nakita na mo. Og sa manakin nga parehas og naong ni Arabella. Si Amelia ang kisaara ni Faustino nga himuan og manikin. Unsa? Sa wa pa mo abot si Arabella. Si Amelia ang paborito ni Faustino. Apan sa dihang miabot na siya. Nausap ang tanan. Wa na'y interes si Faustino kang Amelia. Gipasakitan na niya ang akong anak. Sorry, Lola. Sorry kung maumaganin ang gibuhat ni amahan. Pero magbayad siya. Patay na si Don Faustino, Lola. Nagbayad na siya sa iyang mga sak. Lola, tabangin na namin nga magsulbad ang krimen nga nagtabo nining mansyon. Ug mailhan na ang ipatay sa nurse ni Don Faustino. May nadiskubrihan ang maong nurse. Maong nga gipatay siya. Unsa? Sama sa akong anak nga si Loreto. May nahibawaan siya. Mao nga nawag ang siya. Lola, unsa gani imong gipanulti? Wa na nga akong apo nga si Loreto. Nahibaw ko nga gitaguan nila maguwang ni Amelia. Tungod kay doon na kininahibawaan sa ilang mga sekreto. Unsa ning mong sekreto, Lola? Sekreto sa kadautan ni Don Faustino. Kinahanglan masilutan si Enrico. Unsa? Siya ang daotang gaway ni Don Faustino. Busa, pag-amping ka mo. Pag-amping ka mo. Pag-amping ka mo.
Ampel. Lola! Ayaw na paglakaw! Ella, pasagda lang una ato siya. Eric, Sa sinultihan ni Lola, may laing tao na makatubag sa atong mga pangutana. ha? Ang Enrico nga iyang gihisgutan. Nga kaila ni Madam Lily. Dali, mamalik na sa taas sa mansyon. Pero si Mama Crising, kinahanglan makita na to si Mama Crising. Kung may daotang mang nahitabo ni Tita Crising, mong kalit siyang nawa. May nagpalayuyod nga tao ni ini Ella. Pero, kinsa? Naray mong bisita ito niyo. Oh, nanang tiguang higalan ni Enrico Kirat nga napreso din eh. Tiguang nagkikesya. Ganong nangita ka na ko. O ganong nakaila ka na ko. Paryente ba ta? Dili ta paryente pero paryente ko ni Enrico Valle. Bah, paryente ka ni Kirat? Ikaw ba ang anak lalaki ni Kirat? Oh, ha? May anak lalaki ka na si Enrico Kirat? Mao ganiyang gisugilon ako. May anak siyang lalaki. Joel ang pangan. Oh, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!